Hi mga baday, so welcome back to my channel. So karon mga baday is mag pictorial me and then time check, it's 12:15 in the afternoon. And nagulat ko sa kong mga amiga kay mag-pictorial me para sa among page nga baby virgin. So maghimo pa rin mga videos daw kay naabit mi na dawat ang review nga nindo daw. Keep it up guys daw. So karon excited kayo mag-pictorial me kay makeup, gayon, mugna nga mga costume dito sa kalasangan. And then, mo rin akong ipakita sa ninyo guys. Nagulat pa ko. Laban lang dito. So, mga baday, time check. It's already 12:30. So, karon din magkwapo ko sa mga makeup. Dili sa usang balay. And then, muna mo gawa sa ko balik. Mag-course ko sa mga makeup. Ugaw kay diring dapita bitaw mo diri na ko gibutang ako makeup. So wait sa gyud ang ganan no, karama lang jud dira. Like na mo sa among page baby virgin sa Facebook. Ma-release pa mig mga video nga makatawa bitaw. And paingon ko gawas para magulat sa mga bayot nga syoleste. Dugay kasi napagwapa pa sila. And then pakita na ko ninyo sa among venue. Kung asa mi mag-makeup. So, diri among venue. Maura na siya mo venue. Diri siya mo venue. So, diri na ko magpaapas ko mga amiga. So, it's 12:38. So, naabot na sila. Sama-sama. Pero, Hi mo sa kong vlog! Hi! Gusto ko mag-artisting yawa. Nagulat ko paabot niya. 3 hours ka na paabot niya ba yun? Di rin ta mag-makeup. Ay, pagsaba pa yun. So, hi sa Mark. Hi, Mark. Hi, Mark. Hey! So, hi sa Mading. Hi. Hey! Oh. Hi. Hey! Hi! Hey mga baday, mag-start na with makeup. It's 12. Kasi oras dahil. Time check. 12:40. 12:40 in the afternoon. Okay. 12:40. So magsugod na with makeup para mahuman mi dayon. Sa pareho ko gunit sa para laban lang tanong. Luma ko ba yun? Sudah pa kit-kit. Diba? Ba't ikaw lang, ma'am? Zuma cum laude. Una na ako siyang gimake-upan and then nagtuod ko nga mausap yung namong bitaw. Nagusap siya bitaw yung namong. So, away sa nina, LGBT like, oh my God. Kasi masulti ni mo sa mga LGBT nga sa nina nga crop top. Hindi siya baratohon. Ay, usa tapila man siya. 999. Ay! Asa ka pala? Sa, online din siya ha, online. Hindi siya makita. Sa kung ano siya. Ang design ane kay, gikan ba siya Italy. Sige, kita lidi ang Ang designer siya ane nga, kuan kay, gikan ba siya Italy. Dayon. Mo ni siya nga pinakasikat nga tela sa tibuok kalibutan. Ay, bito pagkita. Oo, di ba mo tanang ani? Tubag siya. Kabalo ka nga. Kay para inig-show kay yung tiyo. Bilang na ko ba yun? Ako ba lagi? Kaya ba yun? Naka-video, yautin din yun. Hindi ko alam mo. Abisyo siya. Katong pag-joke Ina, eh. ngano, patabiya siya, nganong masikat ang juga dahil. Go. Ngano kang masikat? Kaya gwapa mong gito dahil. Ay! Panawagan ni Mark. Mark. Ati man na ko. Ito ba yun? Di uson pag-jopet be. Uson pag-jopet go. 4, 3, 2, start. Ama. Lord, Alo. Perfect. Gusto ko kung ba na frontliner. Ikaw na sa... Hey! Kasi ang bala yung frontliner. Supa ka, ma'am. Supa. Ay, Simana. muli ka kasang rain on me. Diba? Iyo. wala ito ba yun? Ama. Ay, gwapa mi ako ba yun?
Feeling mo, guman dito. Gwapa na kay ka. Ha? Yes. Hinga! Gumana ka, kubra yun. Gumana na. Siya may... Siya may hinga, oy. Ano? Bahulay na dayon. Saba ka dito. Hoy! Gulog, ikaw mag-video sa una. Gulog ako, magkali na kita. Mag-video. Ano sabi na yun? Nakaw na kabasa mga lukluk. One eternity later. Paingo na mi, mag-shoot na mi. Shoot kayo mo. Oo. Da. So naaday ka, basta mahulugan na dapita ha. So, unsa may feel ninyo, ma'am? Tulong namin sa venue kung asa siya may mag-shoot. And then awa, ano sila dire? And then, ay napapagwapa, bunit ba sa madakpan ta bunit? Bunit siya rin bunit! So, huy, so. Nami, so watch out, gabi juhin mi, baby. Asa yung mga pag... Dili ka. Diba mangandam sa puso na. Salamat, sweet kasi. Hindi niya, pag dito dahay. Anak, buksok ba ding? Agi. Halos, dito ka, baby. Hold the mug! Ay, lingkod mo na. Isa pa dito. Gusto kini manungkot man siya. Oy. Sorry. Go, human na. Pahawa na, pistingawa. Tira sa likod awa, stress na kayo. Gwapa kaya po sila. So, mga na sila, ready na sila para sa ilang photoshoot ni Carlito. Gupang motherfucking Carlito. So, look at. And then, mapisyo-checkin na may buying. What? Sigo. Tabangin siya. Lagopay siya sunday. Opat. Bot niya ako Ayun naman. Ay, isa pa si Eugene. Ahey! Eugene nga. Ay! Miss Chika, itihik din na siya bayo. Ay, pagyagaw na. Sure, tinihik ba yun? Dang ka din na di amor diri ba yun? Sangno? Ang chong bebal tarong. Lars Garcia. Pero nga ba ako pa picture ninyo day ha? Kasi sige ba picture? Wala. Mikalo. Ahey. Mikalo. Ayan, Tuesday. Ano na di ka? Kakal. Day na, uyab man din mong Diyos Sensoro. Uyab ko ng Diyos Sensoro. Mariposa man yung mga na ba yun? Ay, ibulak-bulak na lang ka to. Circle ako. Hala. Bulat sa kilid-kilid. Ada, okay. Yawa man ulit. Asa na kayo? Hi, bird! May gutan ko kay kamasig Arnie. Ada. Wo, una ta na to no. Wo, lagi gira. 1 2 Ginidyo na dai. Na-video naman 1 2 3 go. Hoy, Nico! Shout out day kuning mo balag bali-bali. Balik sa pamay. Shout out din ko nimo kay Sinigo kay kita! Play ka. Shout out din ko nimo kay mong namo mo nagpiso. Leslo. Balik din gina. Ay, wala pa. 1 2 3 go. Shout out din ko nimo kay mong namo mo nagpiso. Los din yung 5. A few moments later. Shout out day ko sa bayot nga akong gibali-bali og lumot kitagaan ra kog 20 para palit og safeguard. Los niyo! Shout out day kuning mo balag bali-balihon ang kalibutan 20 na siya po ihatag nimo para safeguard. Los niyo 5. Did somebody break your heart? Looking like an angel.
Shout out ko sa mga bayat kamo loy sa kalibutan yot. Kamo pa bayad, kamo pa gilubot. Los niyo yot. Shout out ako nimo kay ikaw may mas makululuoy ka balag asa pa ka nga discount mo adto. Wa jay mo patuli mo nga bayot. Losos yung 5. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman. Out dahil ko sa bayot nga akong gilubot, nga nakaigit, gitagaan kong 30. Los niyo! Shout out ko nimo. Mo ko nag-get yung no more agbaw. Los niyo 5. Unahin kita. Saan tayo mapunta? Hindi ko kahit wala lang. So stress na kay ko bago pa mi nahuman sa amo ang video nga min. And then muna na sa mig photoshoot, gikan mi alas 12. Unsa oras na ron? Time check. Time check. Alas 5. Time check is 3:09. Laban lang ta dire so kasi mo una go. Hindi ka ayo. Hindi nga ko lang nga. Ayun na may pauli. Manlampos pagigkoron mo. And then, abot ako sa balay. Mag-erase pa ko sa kong makeup and then ipakita na ko ninyo ang outcome. Diyama lang. So, guman ani, i-erase na ako ang makeup and then humana na. End of the video na dayon ta no. Diyama lang. So, napalit ko ipakita ninyo dito. So, lakaw na ta.